Lang, Naman ya. pwede mangutana? Unsa ning lugar diri? Rampam ya. Bukid ni sa Rampam? Hamang kagikan. Nanguwag pa ng bago. Nanguha kag bago? Oo. Unsa man nimo ng bago? Unsa man kan mo ni bago? Oo. Unsa man nimo? Isod ana mo. Makaon day ni? Oo. Unsa man ni pagluto? Madabuho. Ay, sa bawon. Sa bawon? Oo. Ganong nanguha man kana? Wala day misudan sa balay? Wala. Pila mo mukabok magsuon? Tulo. Tulo? Haman mong mama? Nasa balay. Imong papa? Ibiyaan naman niya. Gibiyaan na mo sa imong papa? Oo. Pila na katuig? Dugay naman niya. Dugay na kagibiyaan sa imong papa? Oo. Wala ko kadamdam kano sa gibiyaan mi ni Papa. Wala ka kadumdum mo kanus amo gibiyaan sa papa? Pila mo kumuk magsuon gani? Tulo. Tulo. Ikaw mo kinamagwangan or kinamanghuran? Ang kaduha. Pangkaduha. Napakay manghod ay. Oo. Pila edad siyang manghod? Isa. Nag-eskwela pa ka? Oo. Nganong wala man ka na-eskwela karon? Wala sudan ya. Nikuha na lang kog gulayon. Wala man mi sudan ya. Nanguha ka gulayon kay wala misudan. Oo. Basta gud ay. Unsa may ka-istorya nimo sa imong papa karon nganong gibiyaan man ka? Ibingan ako ni Papa. Anta na magbalik sila ni Mama. Gibingaw na kasi ng papa tana magbalik na sila sa imong mama. Oo. Pod ay. Nga wala man kalagi kay chinilas. O may kapalit. Wala kay kapalit og chinilas. Oo. Sus taon pod. Nya karon layo-layo pa imong ulian. Oo. Ha, layo pa. Oo. Sige ani na lang. Nako yatag nimo. Oo. Oh, Tinood ya imong ihatag ya. ha? Tinood imong ihatag. Tinuod nga akong ihatag? Oo. O tinuod kay para makapalit kag sudan. Duwa tao. Salamat kayo ya. Oo. Kapalit na kog sudan. Kuha ng luto. Makapalit na kag sudan og luto. Oo. O na dungagi pa oh. Salamat kayo ya. Oh, ipalit na nimo og bugas isa ka sako. Oo. Ingno nimo imong mama ha. Nya ang kani ipalit nimo og sudan. Oh. Sakto na na ya. Daghan naman na ya. Ha? Daghan naman. Ayaw. Dungagi na kay para makapalit kag sudan. Bugas man na ikasaka-sako nya sudan ni. Salamat kayo ya. Oh, moro to ha. Nya amping-amping kanunay. Oo. Ito na kuya. Salamat.